Hello mga kaigsuunan, mga kahigalaan, maayong buntag. Naaday karon diri ang suspek nga kuno mao nagsunog up. Nice. Ako siya ato siyang hinabion karon. Sir. Unsa to pagkakalakiya sir nga Ano ang senyo natamimi kayo? nagsunog mo gapon nya. Lapir mo daw mga tanom. Wala man gud tato na mo gisunog niya kay. Kuan ba kanang apiling gani ang kalo kasunog gani kay. Suntong kana nga may pag humana mo trabaho na og makong uban dito sa ubos. Wala lang takas ka lang. Nya sir, mga pila mo kabuk. Mga pila mo mo kabuk gapon sir nagkuyog. Ha? Paano masabi? Mga pila mo kabuk nagkuyog gapon nga nagsunog-sunog dito. Tulo siguro may bro ko labot ato kay. Na magusig babaw gud ato gud. Sa ato pa sir, bot pasabot mo sir, manghinaw ka. Ako? Dahil siguro yung kadimonyo ng aking kamay, gumay. Imong iduot nimo imong kauban duha ka buok. Adik ko kapanginaw gahapon oy kay perting inita. Oh. Pas mo man gud. Tama gid ka sir, init di gapon. Pero katong duha sir, makapanghinaw ka to sila? Ambot lang ka, makapanginaw ba ka to sila nga. Init mo pagka ito gahapon. Paano masabi? Kini ha nakapanginaw yugo kay perting. Ini hugawas ng tiil. Go kay ang tiil. Gani na. Sa ato pa sir. Kisa ang muna karon, kisa mo yung dande ana. Ay isa ka maulaw tam. Bangot ako kung makita ng naong. Well, abi pa lang. Ilhan. Unsa ka tinuod sir nga imo pa mo daw natabang? Ang dako kay sundog nga kayo. Pero, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay, gumay. Ay, perti gina kong paningkamot nga matabang ang amuang ang kalayo. Kay kusog na magid kay ang kalayo. May kinaduol pa to nimo sir. Ay, ako giligid-ligiran pa kayong kalayo. Oy. Giyon sa pagdikilid. Ana nya pagkuman. Dito sa may kugon sir, sample sir nan. Tunan. Wala man to kay sagbot gud. Paano masabi? Tama mong giligid-ligiran ang patay naman to kasagbot. Dre, example na sir katong i-report niya dito sa kwan. Giyon sa nimo pag discarding ano natabang kwan nimo ka. Dre. Kay giyon sa nimo pag sample kay giyon sa nimo kay ato ni i-report karon dito sa opisina. Oh, wait! Lads, tanawan nyo gana ginana dahil nimo. Dahil man gigigid. Good. Sir, okay na sir. Salamat kay sir sa imong sir nga mao to i-report karon ni atong amo karon sa opisina. Karon nga atong nahinabi karon sa ang suspect nga may nagsunog nga nanghinaw siya pero di wala siya nanghinaw kay edit daw kay. Edit daw kay kalayo. Yes sir, salamat kay nimo sir. Nga nihatag og sample giun sa nimo pagpatay, giun sa nimo pagtabang aron mapalong ang kayo. Sir, salamat.